Gidangup sa Brigada Action Center ang problema sa usa ka babaeng senior citizen nga usa ka barangay tanod o residente sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Borbon. Si Maria de la Flor Dotusme Priscillas, taga Sitio Manga ug usa ka barangay tanod sa Barangay Bili, Borbon, Cebu. Sa paghinabi sa Brigada Action Center personnel, mibutyag nga wala siya lain nga maduulan sa pagpangayo og tabang. Gawas lang sa Brigada News FM Cebu. Suma pa ni Nanay Priscillas, nagsugod lang kini nga aduna siya'y gidudahang nangawat sa jealousy sa iyang pinuyanan apan wala kini niya gireklamo sa barangay. Dugang ni Nanay nga gisundan pa kini og laing panghitabo, gani diriyot siya makabsan sa kinabuhi. Nabot unta sila sa barangay apan wala matiwas ang iyang reklamo tungod kay adunay mipataliwa kanila. Gisundan kini og laing isyu. Gitug-an ni Nanay Priscillas nga wala na sila'y maayong relasyon sa iyang giingon nga kabanay nga iyang gihulagway nga dili gusto og patas sa pag-angkon sa gibahin-bahin nga kabiling luna sa katiguangan. Subay nini, gihatagan sa Brigada Action Center si Nanay Priscillas og saktong lakang kalabot sa maong isyu nga iyang gireklamo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.